Buhi man kumula ba daning tulaza guys, pero no choice kaya lang agyanan. Diya under construction na dahil ni dinhi guys, oh. Atong tulay nga na hubo das miaging buwan. Hi guys! Good morning! Ako na po ni si Flor de Lisa. Welcome sa channel. Karong adlaw guys, kita mo view da daw mis dapit sa dagat. Adong demi og tagbilaran daan nami sa Lila. Ay, Lila luway. Diya guys, ato day mi sa tagbilaran karon kay mag-follow up mi sa ikanan si Amy. Diya, arang kat hinay kazog kwanta di traffic guys kay padung na lagi ni sa katong tulay nga bag-on za one way man siya guys, maagian na dahil siya itong das naagi nagdibot-libot milik-ilik may bawal sa itong kaagi di pa pwede dyan karon kalos ginoo maagian na mo pero traffic lagi kaazupad guys. Dyan makita na kasi sa sitwasyon na nirong tuladza o mato na ba ang pagka-construct kay maagian naman di ay pero grabe lagi hinazagdagan ganina pa mi. Diya, makita na rin dito tulay guys kay arang magkahinag daga na tapos kabuhi dito kung magtanaw daan sanita po rin niyagi. Diya guys, under construction na rin si Diya na Diya pwede nagyagyan mga arang trapikal dito ang ka biyo gaza pa mong dagan guys kay murag na yung nabantay diha kaya siguro nyo para pa kargahag ng katong sakdanan kayo di magdengan-dengan dito diha ginoo ko adlo mo ni guys agtulay nga bag-o dari pikas side kaya pikas lagi na hugma man nagidas ni agi man na panidin nga dagat di ay sabani parang na yung suba diya ako kay kabuhi gazo ko kay katong ni agi bitaw guys di ba na hugma man ning pikas tulay paglabay na mo datong sige maligi ko atong tagbilaran kani makita na hadani hagbak ko sige kub sige kub lang juta aganahan na zo ka to susubay kani mo humok ning tulay dani nga sige mag kuaning bako daning juta lagi sa mo nagkubaan ko guys mao lagi to pagkuan na hitabo lagi nga na kuan na hugma ag tulay magkabuhi ko magnanga na dinantak mo labay dani og pilang agyanan natapos pikas ay kuan pud lisod pud kazog mag-abang sa sagdanas bukid na pag sa matag-agi dani mao na guys kana mao na diha ang tulay nga na kuan hugma nagsugod na pagbakog kot sa juta A few moments later. Diya guys, madungod to, kalis ginoo, diyan na dahil sa office sa assessors, dari sa tagbilaran, dari sa wisdom dapit, diya, madyo lang tag makuha na ning amanggi. Balik-balikan din sa tagbilaran nga kuan. Deklarasyon ni Ms. Zhang Juta. Diya, grabe na bazog nga inita. Diyan na may guys, so likod at duwag releasing sa papilis, usod pa mi. Lalo pa ning lugar kay di asad lunong dapit taris wisdom school at bang diya guys agkataran sakday nga bazi nga nag-process daring ang nga kuan deklarasyon ngabsing ko noon sa nay bazi dari ganina wala man na video sige bagot-bot makabad trip wala pud madana mag-amang gingari dari guys uli na lamang pud mi balik na pud magalisan dara nang katasan na kay mudto na gatuhat mi darin sa nakuha kay katuloy ko nung staff nga naghawid sa katong isang papilis absent ko noon sa atong mga tiguang ganyan sige babot-bot balik kay nag-on ko noon nagpabayad na ko sa lagutron so agapon ko na process ilang process kay lain ako no pudag kanang gobernador kay napidili ko no siyap man lang istorya mga staff dadi ngabsent kay pangilisa na siguro mo na to problema na pa niya mga papilis dani insaan na ni kani kasi itong gobyerno makadawit sa atong mga plano guys puhon balik na pod mi kay wala gid na mamadaag sang deklarasyon kaya na mi para mag-SM kay maniud to mi.
eh. ICM. Da guys, awa, dahang anak na ba pag naong di rin sa ganahan nagmatubag kamera. Ay nabob na tapos lagi sa siyaging ko ano gibasi diya. Basta na yun guys kay video man ko sa mga lakaw kay di ta ka mamiso di ta magkuan madyon naman na ginagmay guys da. Kaya namin sa CM, ikutin na kamang tigan, sana kami kahit mga andan da. Dalingot lagi taron guys, ari naman ta mga unsa. Kuan nabi tulo-tulo dani sa ICM. Kaya na food court. At tingnan nga ano guys, kay medyo malagto na may mga utang, kapili ka. Diya din na din sa CM. Nagrab na nagabur, pagkapigang mong tigan kay tapos pin managatunot dadton sa maday may kadag papel. Ito guys, mga ansat tumasaya itong makalapuros food court. Ito kaya na-intriga may daning sariling hain dari sa food courts sa ICM kay ipilahan mga ganyan ako may kasuway rin yung kain ka. Kaya nasi may pila na guys, kaya nga naman ganyan nga daga mga ganyan pila. Guys, ang dahil lagi tatanggat ang mga pinasa ng mga kuwan, ang mga kaan, pinasa ng kanilang tambal. Kasi inarihan kita pila guys, guys. Yan, nabitong ko. Ito guys, ang isdang sabaw. Ayan, ang gamit ko, kadyo kuwan ng sabaw. Beef stick, o kuwan, lumpia, o spaghetti, at tanginin. Yan, sabi pa ninyo. Diyan. Ipatalo ko ni Jaugan guys. Anak dia eh. Chris lumpia kami. Ano ang paborito ng Chris lumpia. Kapag tinukan ko doon sa ganahan namin guys. Nagpan-ukan. Da guys, diyan namin sa kuan terminal sa Dao. Kanimbadziha, ngita pag potato corner. Eh nakulay kanan na to sa amang sakdan nga ban. Parang nagkasumay grabing kapot sa guys nga abot mig tagbilaran na manadag among tuzo dari pon balik na pud mi dari para makuha lagi sang deklarasyon. Ja guys, yun na lang taro sa Alicia di na mi mag-vlog kay mga tuog mi sa kuan, tuog mi sa amang sakjang ban kay grabing kapoy. A few moments later. Magang hapon, na miss bye guys, magluto di kong beef stick ron kay ganina ako mga kanito dito sa bilan beef stick man take out na naman namo kay si tabang ko ni si Imi wa ko ni lami mato nga ana namang mutuan sang isa goldaan ni kaya naman po iba ka gamay sa rindas pista ana namang luto ang mga bata sa ako day guys natagtag ko sa biyahe nagpuput ang gam sa abot dari aran nga punta kay dito man may agi sa ano pool o nga nakuan ko nakon ko siguro ko sa biyahe. Sinsya na mo nang hangnaong guys, yung gamay nang gazid ni kay gagawang tali ko na sa hangat no. Hangnaong namiyahok na, tiguwang nagkalit. Tungod sa ngat-ngat. Nga iniingan nga, ang anak ko ng tiguwang nga, hangnaong ning gamay na, ninipis na. Tungod sa kangat-ngat guys, pero pagdilaman kay sa amang di man takatug sa kasakit. Ngat-ngat bitadod kazo ni hanggams guys, nja. Pagdilaman, luwi na lagi ginuusod alo, basin mawara ning ngat daan ni hana man ning gidoda guys kay saan man ning tsagan sa nagpanambaw kapoy nag inom sa tambaw grabe naghanan sa di mangyapon ano pagyapon na adso laban na naman tadaan at ang gibating sakit diya marami guys ang sibuyas diya to na daggar ni guys sana itong gipa gidakang ganina pa kay ang malata diya ang naghanag sibuyas kaya muwag lang sa baka. Diyan maraman ni ang ipan guys, adi ana. Ngumok na sa kamera pa yung gusto guys sa kapatid namin 5. Yeah guys, ang giukadag katong karni, ang gipulyag gisa kaning sibuyas. Diyan maluto na mo ni haonon. Diyan ipuli ni mo aguan ahos na gisa na ni mo diyan ibutang na ni mo tong karne. Niluto naman to guys. Diyan mag-isabaw dani guys.
mapupuan na ni sa bawto ni mong pinagbabaran nga tuyo kay ibabad pa man itong karne sa tuyo para lami mga sigang. Diya guys, diyan naluto na. Diya mga anak merong tatad sa Zumig pangaon kaya mo sa Zumig pahuway. From kanang sa tao ng biyahe. Buwad lagi, nasa ba kagbuwan ang kayo mo? Pagkuhan mo lagi ko, nangita mo kong buwan. Pagpasag ba na? Wala. Sabi nag-buwan daw to. Diya guys, mara to gamang video karon. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye bye.